Kini ang GMA Regional TV Live. Balik ta sa GMA Regional TV Live mga kapuso, kaganiha to na nadunggan ang ilang gihalad nga awit. Mas ila-ilahon pa nato sila karong buntaga mga kapuso. Jeshi duo, talentado kaayo nga visually impaired couple taga Cebu. Ato maila-ila Sheila Marie Tiongzon, inguman si Jemar Togonon. Good morning, Good morning. Sheila, Jemar. Good morning. Maayong Happy- buntag sa tanan og nimo Sir Nico. Happy New Year. Happy New Year everyone. Salamat kayo for joining us og paghalad og awit inyong mga talento alang sa itong makaigsunan. Very laudable kayo inyong gihimo. Jemar you. og Sheila. Jeshi duo ngono Jeshi man unsa may history ana ngano mang naumon man pod ang inyong duo. Alright, ako yung unang mutubag, sir. Actually, before we became Jeshi Duo, Jemar and Sheila. Jemar and Sheila ragit ang amo ang pangalan sa online, and then if mo perform me sa mga event is mo ragit na among ibutang Jemar and Sheila. But when we joined national TV competition, and then kaloy sa Ginoo ni daog mi as champion sa episode 11 na imong weekly champion. So dito nagsugod ni buhat ni gamit ni screen name Screen nga name. Jeshi Duo kay nindot man sad siya sa among statue sa among pangalan sa Jemar og Sheila. Jemar og Sheila. Pasig na pa'y maad si Jemar. Basically, maura man good. Jemar, unsa may sikreto kuno nindot kayo? I was looking at your post. Doon naman sila mga social media account mga kapuso. Og nagapost mo og mga covers, di ba? Sa lain-lain nga mga song. Unsa may sikreto? How do you make beautiful music together kamo ni Sheila? Well, actually, ang among buhaton gid na is if we like the song and we decide to make covers with amo lang practicean and we among buhaton in our own version something inana oh. Yeah, for example, like ang cover is kanang di naman siya sundan ng standard, like i-change na mo ang key, and then for example na ay male song nga ganahan ko, and then i-female na mo ang key, and then buhaton na mo gamay ra kayo siya nga revision. And then mo na siya ganahan mi malingaw mi sa pagbuhat og mga inana, sir, and then until now mo na gyapon na among ginabuhat since pandemic. Wow. Yeah. Og nindot kayo to see you here in person ha. Kay sa una na interview mo sa social media la na to, virtual na to nga. Yeah, I can't remember mga 2020 or 2019 around that time. Wow, thank Kainom na madjud ko. Kaning inyong talento sa musika unsa man ni kanang diin mo naliwat ani o na develop lang ninyo sa pagdako? Sa ako, sir, on my part, bata pa jud ko, hilig kuno kay ko maminaw og radio. Like, when I was 3-year-old, I think, mo na isulti nilang mama, and then, like, hilig kay ko mo, and then, makuha jud na ko ang tune. And then, makabaw na ko sa lyrics kay maminaw man ko, so, makatunog yun daw ko. So, mo to siyang time nga, 5-year-old ko, nag-start ko competition. Pero, ang akong family is, hilig jud manganta, but ako jud ang sabihin na lang natin, ako jud ang bagagnaw. Kay appeal kay ko contest, nga ganang bata pa jud ko, ganahan kay ko sa una, 5-year-old pa ko, like, ganahan ko ma-appeal, yay, na-prize, kanabit ang inana, until nidako na, nag-school, and then, dako siya nimong part sa akong life, kay kanang, nakatabang siya, makasupport siya sa akong studies o sa akong family financially, and then at the same time grabe ko ka-enjoy sa ako ang music kay it's really kanang my passion gyud. Wow. How about you, Jemar? Unsa may sinugdanan ani mong pagkaton po sa keyboard po Okay, kabalo ani? sa ako is I was inspired by a schoolmate. Ako ngi shout out si Kuya Gerard. He might be watching right now. Hi Kuya. Siya he can play by ear. Maminaw lang siya sa song just like the way I do it. Ito ka nagkaton niya. Sige, mentor na ako since elementary. So shout out Kuya Gerardo. Thank you. Wow. I'll just cut you short lang gamay kay murag nindot kaayo nga usa pa man madunggan ninyo. Pwede ba kuno mangayo og laing sample ninyo karon bi? Amo mong patukaron og pakantahon na sad nato si Sheila gamay lang. Yeah, sure. Okay. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of a dear Savior's birth. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, man.
Kini ang GMA Regional TV Live.